Na guys, kuha na nila mga budik. Muni sila ang nipalit nila sa budik-dik. Amar pang kaila guys. So walo ka buok ag ijahang gipalit. Nakalimot si kay nga zag unom ra ijahang nabayaran. So walo ka buok. Na guys, kuha na sila sa budik ag walo ka buok. 8 ka buok. Kuhaan. Ato ra sila dito naghuwat. Kaya ladyo naman dito si babaw. Budik! Bujik-dik! Bujik-bujik! Kanila naman sila nabilin guys. Sila naman na nabilin to. Daka rin daw ako haan, nagatang duha na lang may mabilin dani. Papag-isa isang mama ng ipon. Kamu ko padidi ni budik. Sana ikuha na dahil sila. Sila sa ate. Gikuha na nila ang mga budik-dik guys. Dara sila nag-atang sa ubos kay mamay deo-deo. Gahangi gunitan si Hansel kay jang paakon ag mga mukuhas mga budik-dik. So ilang gikuha is 8 kaingan sila og 6 ra ka buok ag gibayaran ni atenton kay kuan man 8 ka buok. So nakalimot si Ja kaingan si jag 6 ra ijahang nabayaran. So ang gigunita Hansel kay jang pang paakon sila. So ilang nang gikuha ag duha. Kalimot si Anton ti 6 ra isang Kaisa. Okay. Buhin sa. Bye-bye, Dik. Kuno bye-bye. Bilatan mo na to, ha? Guys, budik, guys. Kida na sila. Ulo ka buok. Ito na. Kida na mga budik-dik. Nainay tag-idza rin to. Ito na. Wala na dako na bilin. To isa, duha pa ni sila kabuk amo sang ipa didi si jang mama. Kuha na dito gapon. Dani. Bye-bye mga budik. To na guys, gida na sila. Ato bagong tag-ija. Bye-bye mga budik-dik. Mingaw. Mingaw man dik. Ikaw na laman danhi. Amo itong isod imong kuan igsuon dani ha. Harong duha mo ha. Na guys, nakuha nag mga baktin. Kan ko naligo. Ada man sila sa atin nagkuha. Ada naman nagkuha sa mga baktin yung video sa ko karizot. Pagwapas ako kay magtuwa ko sa budik-dik. Guys, ang budik-dik, liwat na ako, gwapa. Yeah. Ako na yung unggoy na gwapa, guys. Pataga ka! Guys, manilhig ta, tabang ka sa atang mama. Si Kim Kim guys, na kuya alaga budik-dik, tulong ka buok. Tulo ka buhok. Yeah guys, yung tago na lang. Kaya haglikan. Unsa? Yung tago na lang. Kaya haglikan. Hadlak nimo? Hindi, ikaw. Kaya yung mata blue o pink. Okay, karami mo na ingin. Pinangga na ka ang budik kay sila bintaya na nako. Kay cute. Liwat ni. Nako. Boy, nag-video. Unsa? May unggoy nag-video. Lilo pa yun ang mata. Arawan na na ito. Pisi. Marami na doon. So, baby. Apat siya. Tanaw naman ni. Ha? Ay, unggoy. Kaman. Ako. Happy birthday, Tito Koki!
Happy birthday, Cookie. Nanghami og sungkit nila sa tatay na. Hikan man minanuwas mga budik. Mamuso mi sa amang saging. Dadapod ribe Garaanis. Bajing gamay. Ana Uy. Pwede na ba na adubuhon pa dir? At ang adubuhon. Mamuso mi guys kaya mga adubuhon. Adubuhin namin tomorrow. Uy, kadako lagi pa der. Nasi padir karon ni ba? Uy, ang big niya. Makaadobo na kadyan mi danis puso saging guys. Kaya may daghang puso gamang saging. Timing jud kaadyo. So dahil nakapanghaman miksungkit nila sa tatay. Mamuso mi dahil sa amang sagingan. Maunig amang mga tinanam sa una guys. Diyan namungan naman. Salamat kaadyo Lord. Kaya dahil na pa amang paabuton puhon. Pamusuan sa duha na kabuok guys. Be. Ang usa ka puso. Dako. Tapon. Muso namin sa mga saging. Tura. Duha. Na isa, puso man istundan. Kaluyan ni taon guys, sunod-sunod bin taon pag silag pamuso dari amang saging. Katong mga tinanong bitaw dari sa likod sa bahay. Mga man mga tinanong sa una. So diyan na, namuso na sila. Waray bawi. Araw-araw dyan dali akazog panahon. Sa una ba ang panig amang kubasaan karon nahimo lang sagingan. Pohon maka-harvest na pud midanig saging kaluyan na guys mo na yung mga ipamusuan kay arong lami ini guwang ba kay udi man gud sa mapusuan pumagud sa lami mura sa makuan basta kay lahi ra guys lami gazag mapusuan kaysa di mapusuan lainon. Gipanguha na lang paglargong papagabril ang mga ladya nga dahon kay arong limpyo si lantawon ba di siya kalanrakas agagi. Tulo ka buok mong puso guys. Kaupat oh. Kaupat. Medyo daghan-daghan gid ni saging nga namunga na karon guys. Munang salamat gid sa Lord. Grabe jud daghan grasya. Nga mga masaging nagdengan-dengan si og pamunga. Sakto na siya guys inig ka abrinas klase pohon. Maguwang na siguro ni or ha? Uy, butang na dito. Nalingaw nas papagabril dari pangmuso sa mga saging sa isa pang ipanglimpyuhan. Lami man gazid padlantawon guys og limpyo ning atang sagingan. Nagamang chicken na dana magikulong. Chicken. Kasi pusong salawahan di ay. Tapa pa. Ta. Makalingaw kaso guys manghawan sa mga dahon sa saging. Labi na ka na bitong daghag ladya. Lami man sa dubduban ng ladya. Kaso dares amang area di may basta-basta makadubdub guys. Kaya na may daghang baynas doon. Delikado. Pat. Sado tulo. Pat. 5 di ay ka bulig na. Suan ron. Wow. 5 ka puso no. Lami ra ba na atsalon padir. Lami na atsalon ng puso. Lagi. Ang katulad to ikaw rin kuhaan sa. Asang ko ano yung dadari. Dami 5 kabuok na kuha nga ko guys puso. Puso sa sagi. Pag masa ko be. Ha? Kuha panahan kuha. Makaatsal lang kadto ni daghang puso saging guys kaya may daghang puso gamang sagingan. Yan. 5 kabuok. Taning ko anuhan kanang naay. Sanda na. Atsalon. Ayaw kasong diya ka mo takas atong manok. Yan na guys, agamang kuha nga puso sa 2 upat. Ayaw. Kura kita kura. Kamereda, 4 ka buka mong kuha. 5 di ay, tapos sa susud. Na may puso ng saging. 5 ka buok. 5 ka buok puso. Yan na guys, agamang puso ng saging. 5 ka buok ni tog sa tukaan pa to guys, ha? Puna ka ba? Yes, upat to pa isa dato sud. Ang lamin sa adubuhon or di ba at salon. Laron guys, lami pa ni sa laron. Guys, kinsa tay mutan ni puso saging. Lami ni sa at salon guys or di ba adubuhon. Naming budik guys, sama nang ipakaon. Mingaw kasi mga bibi dik. Mingaw sa mga anak, las budik-dik. Nga na rin, kuan pa mo inom, unsa ini kakuan kaon. Inom si sa una, sa magkaon.
Hindi mapadinit tanino. Bugnaw o palis. Gunitan siya kaya sarong ni jajabahun. Buga pa kituktukan siya. Luwi laman. Dik. Sunod si Mana dani manguwag na pud ni no. Sunod si Mana dani guys magpakuha na pud na siya. Alas mudik-dik. Budik-budik. Ano? Suko sa ganang buntag pagi. Dani mo isang anak. Gukod ka? Duwi laman.